Musta ba? Dumayaw? Ikaw po be. Puta gaul ba dyan po sungay mo? Talawi ko ba? Okay mana. Okay, dubigo ko man dyan po now. Dot long time no say. Puta do adlaw-adlaw na ako mo no mau do mga bigo ka mo. Malang bigo. Bigo ka naman ka. Tisting nga blaboyo, pinudpod nga daon ka lang kao, nami sabore na. Namit na saboy na tilawang Puta mo na. niya gago may din China man eh. Upo na suyop ki. Ki. Aray mo yo, kayo naan ko suyop. Puta do expert ba? Galing din si Kunta. Kaya mo na si to. Pio sa magunaw na mo. Gago. Gago buligis to boy, gago hindi ko to. Gago gabukal ba bayaw? Gago yaw wala na sa kaulago. Kuhaan nyo to blakay ako naman masuyop. Nakakato na eh. Bibla, bibla. Gago hindi na sagot. Hi guys, welcome to my dub. Tawagan nyo lang ako Nuki Boy. Shout out sa mga idol, sa mga haters, dali gusto nyo kanong utahin nyo. Ha! Back when Andre the Giant, Mr. Elephant Tuck, picture us, you'll be just another one with the dust. Just one of my mother's